Hi bay, gusto na mga naminaw karon. Sumoto. Nga giingnan ko sa kuwang tiya nga wala na daw si Kim. Gi-confirm daw na sa usa ka ospital nga kuang gipangutana sa una bahin kay Kim. Sakita sa kundughan atong balita. Lami kay magpabangga sa truck usab kanang ako ra usa. Unsaon man pag-go on sa akong life ani. Ang rason nga naningkamot kay ko nga moskwela. Ang rason nga ganahan na kay ko makatrabaho para makakwarta kay wala na. Sakit kay to para sa kuha. Milabay ang panahon ana naningkamot ko nga ipadayon ng ako ang kinabuhi. Bisan lisod kaayo para sa kuha. Bisan sakit kaayo para sa kuha nga wala na si Kim. Nawala siya pero nibalik ako ang papa. Sa sakuna-huna ato, magtarong na lang ko sa kuang kinabuhi. So kung gibuhat, mas nagtarong ko sa kuang pag-eskwela. Nag-part-time job pud ko. Ako ajud nga giayo-ayo kong lawa sa trabaho. Left and right, walay pili bisan unsa nga trabaho. Mas bugat, mas kapoy, mas ganahan ko. Kanang inig-abot na ko sa balay ba kay makatulog ra ko dayon. Pero di dyan ako malikayan nga naay mga higayon nga makahinumdom ko ni Kim. Mingawon kay ko gihapon sa iya ha. Mo nang usahay nga di jud ko ganahan nga wala ko'y buhaton. Dapat permi kay busy ko. Dapat permi kay kapoy akong lawas. Para wala na ko'y time nga muhilak pa. Milabay ang panahon ana kay nakatigom na ko kwarta para pamiliti padulong ilahang katiya. Isuroy-suroy na ko tanang minteryo didto kay para makita na ko kung ahadapita si Kim. Dili pa gani ko sure kung naara ba ditong lugara si Kim. Pero gituyok-tuyok gihapon nako tanang minteryo ditong lugara. Pero wala ko'y nakita. Nibalik rapod ko dayon ato sa lugar nilang papa. Kay naaman pud ko'y trabaho. Ug after duha ka tuig ana kay na-regular ko dito. Nagpakabisi ko sa akong trabaho. Nagpadayon akong life ana. Pero wala gihapon ko kalimot ni Kim. Forever na gyud siya nga naa sa kundughan. Usahay makapangutan ako sa akong kaugalingon ato nga time kung nadawat na ba nako nga wala na si Kim. Kung kabalo ko nga ang tubag-an na kay wala gihapon. Makailak gihapon ko nga magunaw na niya ug sa mua untang anak. Naibog og laing babae. Mutan-aw pero murag di na jud ko maibog. Ug hantod sa maibot ang time nga ang ako ang gitrabahuan kay mag-open sila og opisina sa Cebu. Sa moto nga nabalihin ko. Kunya ato nga time kay wala na ang asawa sa akong papa. So kaming duha sa akong papa ang niadto sa Cebu. Nitabang pud ko ana sa pagpaeskwela sa kuang mga igagaw. Kay perting lisura jud sa life ato nga time. Ug milabay ang mga panahon ana kay na-promote ko. Nalipay kay ko. Kay bisan pag wala ko na kay eskwela college ana. Hard work ra jud ang tanang puhunan. Pag paningkamot ra jud ang tanang puhunan. Naabot ko ani nga posisyon. Og naay travel ang amuang kumpanya. Ako ipadala na mga survey sa laing lugar o napoy mga pag-train sa mga bag-o nga mga trabahante.
Nalingaw ra pod ko sa akong life ato. Og busy gihapon kaayo. Pero wag gihapoy nakapuli sa akong kasing-kasing ni Kim. Nag-uol na gani akong papaana. Kaingon siya nga di ko na mahimo nga magsigir ako og trabaho. Kinahanglan nga mangita po daw kuno kog pare sa ko ang kinabuhi. Kay lisod mag-inusara ako matiguang na. Ako ara po nang ginira kong papa nga magminyo ra ko kung dili na sakit. Basta dili na ko makahinumdum. Nagsige pa nag-ingon si papa nga what if kuno mangita na lang ko kaparehas og nawong kay Kim. Og sa tinuod lang gisulayan jud pud na kog pangita kanang parehas kay Kim. Nakoy makitaan same og shape siya nawong kanang naay kaparehas ni Kim. Pero bisan unsaon nako kay murag di na jud ko maipo. Wala ko'y ma-feel, walay spark. Nagdagan na ang panahon ana nga nagpaka-busy lang gihapon ko sa kontrabaho. Trabaho ra jud ko tanan. Og hantod sa meabot ang time nga nakarealize ko nga di pud maayo nga magpabilin ko sa ing-ani nga sitwasyon. Nga mag-inusara ko hantod sa hantod. Sa mutong gibuhat kay niuli ko sa lugar ni Lantia. Akong gibalikan ang tanang lugar nga naa may memories ni Kim. Og hantod naabot ko dito sa may dagat nga kanunay namong laaga ni Kim. Ug dito kay nihila ko. Gihilak nako tanan. Well, nangutan ako sa akong kaugalingon nga what if kahano kung nahapas si Kim. Siguro mas malipayon may karon nga samot na nga naana ko'y maayo nga trabaho. Naghilak-hilak jud taman dito. Og nihangad ko sa langit ana og niingon ko sa akong kaugalingon nga kung asa man gani si Kim karon unta iya akong i-guide. Love gihapon kay nako siya. Og forever na nga na siya special place sa akong heart. Hantod sa hangtod na jud na. Murag kanabitawong samad nga lawom kayo. Ibisag maayo na nagyapoy uwat nga mabilin. Og dito akong ginala akong kaugalingon nga kinahanglan ako nga mag-move on. Kinahanglan ako nga magpadayon sa akong life. Ug dili lang puros trabaho ang akong buhaton. Sa motong pagbalik na ako sa Cebu kay nisulay ko ng nightlife pa. Lingaw ra pud biha. Nagkalingaw mis ako mga kauban nga mangitag mga chicks ba, mga babae. Antod sa nakatunong kong isa ka babae ana. Og naa dyan hitabo. Nagka-problema lang kay hindi ko kabalo mag-drive sa kama. Haka lagi. Pero nahuna na ako kay wala bi ako experience kayo ana. Og dugay na kaitong panahon nga nakasulay ko ging ana. Sa motong gibuhat kay ning tan-aw kog mga salida nga hubo-hubo kay para na ako'y mga tips ba. Og sa kanunay nga sige mahitag babae sulay-sulay kay na master na kayo ko. Bitaw. Pero wala ra pud kaayo to nagdugay nga nagsige ko ging ato. Wala ra kay nako to giseryoso. Niasa gihapon ko nga makaila ra gihapon nako ang tao nga para gyud sa kuha. Then one time man na may bagong hire sa moang kumpanya. Na mga bago.
Wala ra jud unta to nako ba, pero usa ka babae nga nagmotor-motor bitaw siya. Di magud kay kadaghanan ng babae didto mao nang makagrab yod sa imuhang atensyon. Pero kay dili pa day kay siya maayo magmotor. Sa motong nahitabo, natumba siya didto sa unahan. Unya kay nakakita man ko, nagdali-dali pud kog duol para tabangan siya. Ako pa na siyang giingnan nga dili sa magmotor-motor kay di pa kay siya kabalo. Mas maayo nga mamiliti na lang siya. Taud-taud ana kay ni duol po tong guard na mo. Gitabangan siya. Nindot biya po diyahang motor. Ug gikuyugan na lang po nako siya padulong didto sa klinik. Nakabantay jud ko nga nauwaw siya. Wala yun siya tingog-tingog. Ug pagsunod adlaw ana, nakit-an na po nako siya nga nagmotor-motor gihapon. Gahay kay ulo ba. Mura kog ako'y nahasol nga nagtan-aw sa yaha. Samutan na nga putot biyang bayhana. Kanang maglisod siya park siyang motor ba. Sa moto nga sugod ato, every time nga makakita ko niya nga magmotor-motor, kay mahasol yun ko nga magtan-aw ba. Unya makuyawan na lang pud ko kay daghan biyag motor dito sa syudad. Pero bahala siya oy. Gusto man to niya. Then one time ana, naay party. Kay company anniversary na mo. Then ato nga time, na ato nga girl. Katong hilig magmotor-motor ba pero putot kayo. Unya kay party man, di gina mawala nga naay inom-inom. Ug perteng lingawa pud gihapon na mo ato. Hantod sa nahuman na amo ang party. Ug kay lagi na may inom-inom, medyo naigo jud. Lipong-lipong na. Unya pagawas na ko ana, nakit-an na pud nako to siya. Hasta ang kurata jud nako ay kanabitawng naka-center stand iyang motor. Unya, sige siya gbira. Murag gigahian kay siya ba? Siguro kay wala na siya ikusog. Abi jud nako matabunan siya sa iyang motor. Nagkatawa jud ko nga gatan-aw sa iyang nawong. Perte na yun niyang pangusog parang iyahalan jud nga mabira. Unya kay naloy na lang pod ko kay taod-taod yun siyang binira. Unya ako kay nagsigilag katawa. Sumutong ako asyang gitabangan. Unya kay mura man kog makunsan siya kung pasagdahan ra pud nako kung siya'y mag-drive ba. Kay tanaw na ko siya ha. Kay nahubog na jud siya. Murag di na niya kaya nga mag-drive. Sumutong ni volunteer ko nga ako na lang. Unya kay taod-taod na pud ra ba kong wala na ka-drive og motor. Pero tungod aning bayhana, nakagunit jud ko og manobela. Ug sugod ato kay nagkasuod min duha. Unya dito ko nakabalo sa rason kung anong nagmotor-motor siya. Katawanan pero sakit. Ang rason di ay kay gibiyaan siya siyang ex kay nayo sa kababae nga gipalitan og motor yang ex. Sa moto yang gibuhat kay nagkuha pod siya og motor. Unya katong pinaka-latest o pinaka-nindot ang iyang gikuha. Kay para daw kuno isagpa niya siyang ex. Grabe jud kaayo mag-revenge dining mga baisa. Bitaw. Ug iya pa jud kong giingnan ana kung saon niya pagligi sa iyang ex kung iyahang makit-ag balik. Ha ka jud lagi. Ug nagka-close jud mig ayon niya ato. Maabtan yan ni mi ato kadlawon nga mag-text lang minduha. Ug napoy time nga maglaag-laag mi. Getting to know each other minduha. Unya one morning ana, nakita na ko siya nga na may naghatod niya. Lalaki nga putot. Parihas niya. Bitaw. Same height lang niya ang lalaki. Ug pagtanaw na ako kay murag
Mao man ay description niya sa iyahang ex. Og aha kaayo kay mura man kog nagselos. First time to nako nga na-feel. Grabing selosa nako ba. Basta kay wala jud sa kong plano nga tagdon siya tibok adlaw. Aha ka kay murag nagbalik man sila. Nya kami ato kay text lang og good morning, eat na yo. Good night, sweet dreams, sleep tight. Aha ka jud. Agbay-agbay gani mi usahay ba? Pero bahala siya. Bahala silang duha nga mga putot. Ingon siya nga iyahang lisan. Pero ni backride man di ay ang amaw. Bitaw. Pero wala magyapon ko nakaagwanta ba? Sumotong gitagad gihapon ako siya. Gisungog-sungog pa nako siya pag out na mo. Nga lagi, nagbalik na sila. Pero deep inside kay nagselos ko nga murag nasakitan na kay ko. Pero ni ana siya nga wala na sila nagbalik. Gipugos ra daw siya nga ihatod sa opisina kay dili mo tuwang lalaki nga naa na siya laing gusto sa trabahoan. Unya ko pod, nagpa-curious ko og nangutana ko kung kinsa. Pero di man sayon nga nag-assume pero feeling na ako kay ako to. Bitaw. Nitubag ra pod na siya nga secret sa daw kuno. Nagpa-mysterious pod siya. Sa matong niuli siya sa ilahang balay ato pero wala siya nakabantay nga ako siyang gisundan. Pag-abot niya, naabot pod ko. Sa mato nga nangayo ko sila ha. Ug ang niablian na kay ang iyahang mama. Nangutana kung unsay tuyo nako. Ug feeling nako ato nga time kay nag-ilis pa siya siyang kwarto. Sumotong ako ang giingnan nihang mama nga mamisita ko. Mamisita ko sa iyahang anak. Mamisita ko si mohang anak, ma'am. Mao na ako ang giingon. Og wala na jud ko nagdugay-dugay pa. Usa pa may langayan, di ba? Og pagkakita niya sa kuha kay na-shock kaayo siya. Nangutana siya sa kuha kung say tuyo na ako. Og ako siyang giingnan nga ako ang tuyo kay siya. Isud pod kung ang iyahang mama. Og mo to'y first time nga kanabitang nag-akyat kog ligaw. Og wala ra mo pod na sayang kay gisugot man gihapon ko niya. Kay parehas man pod mig feelings duha. 6 months may nag-uyab ana ug pagka-December sa moang Christmas party kay nag-propose dayon ko niya. Ug nagyas pod siya. 3 months after ana kay kasal na namo. Ug ang iyahang ngalan, ang ngalan sa kuwang asawa nga 5 flat ang height. Pahangyoon na lang. Bitaw. Gwapa siya, marinahon, o graduate sa usa ka sikat nga university sa Cebu. Og labaw sa tanan kay maayo kaayo mo drive. Maayo na mo drive og motor. Salamat kaayo sa pag-abot sa akong life. Sara ang iyahang ngalan. Siya nga ko ang answer sa akong mga prayers. Basta kay nakaingon jud ko ato nga sigurado kong siya na. Siya ra jud. Makaingon jud ko ato nga financially stable na mi. Sa butong ipaundang na ko siya work, pero na siya mga negosyo nga ginagmay. Kunya ako, kay na-promote na pud ko sa work.
Unya perting lipaya di ay sa kung side nga naminyo nako. Finally daw. Party yod kayo sila. Unya si Papa kay nangayo dayon og apo. Sa moto nagpadayon ra nga malipayo na nga mo ang kaminyo ni Sara. Nakapatukod na gani mi sa moang balay. Ug medyo dako-dako na pud biya ako natigom ana kay perti biya na akong panarbaho. Ug naka-upgrade na pud mi nga gikan sa motor kay naa mi car. Nakapasalamat na lang yun ko sa Ginoo ato sa tanang mga blessings nga nabot sa kuha. Apil na si Sara. Grabing lipaya na ako ato nga time. Murag wala na ko'y kinahanglan pa. Og diri ra nga part tama na ako ang love story. Happy jud unta, di ba? Pero makapangutana na lang jud ko kung nganong duwa-duwaan man ta sa panahon. Anong duwa-duwaan man ta sa tadhana? Kaya ato nga higayon, first time ko nga na-appeal silahang family reunion. Uso kini sila ha kanang mga clan-clan nga magtapok-tapok. Samua kay wala biya na. Daghan ra ba kaayo sila. Og sa usa to ka resort gihil. Og dito kay nakaila nako ang ubang family member ni Sara. Daghan kay sila. Nalingaw ko. Og dito kay napoy isa dito nga kanabitawng grabe kaayo mo dalag istorya. Kanabitawng hindi jud magpalupig. Nagsige siya paghinambog sa mua nga muli daw ang iyang uyab nga gikan daw kunog Amerika. Mao kuno toy pakaslan niya. Og ako po dato kami ni Sara kay naminaw lang. Ginahunghungan pud ko ana ni Sara na pasagdahan lang kay ing ato na yud kuno to siya. Pero buotan na raman po daw kuno. Ug hantod sa nagpadayon ra ang celebration ana. Anya pagkataod-taod kay na abot na daw kuno ang iyahang uyab nga gikag Amerika. Sa motong iyahang girampa sa tanan niyang mga kapamilya. Sa tanang mga tao nga naa didto. Unya pag-abot nila sa mua, na-shock jud kaayo ko. Nisiga jud akong mata sa kuang nakita. Pila na katuig ang nilabay pero hindi jud ko makalimot aning nawunga. Kay mo jud ni ang nawunga grabing in love na ako. Mao jud to ang nawong sa kuhang palangga. Ug ningon pa tong lalaki nga meet Kimberly, my soon to be wife.